Mga kahigalaan kini nausab si probinsya nga Bisaya kaayo. Niya mi karon dinhi sa gamay nga private airport. Ang mga tao dinhi mga dato kaayo nanay mga kaugalingon nga private nga airplane. So namin dinhi karon ipakita na ko inyo kanyo mga kahigalaan. Kadali. So mauni mga kahigalaan nga private nga plane ang mga kuan dinhi mga tao mga private kuan na sila private nga airplane. Pakita na ko ninyo ha. Nara siya mga dagko kini sila mga tae dagko kay mga negosyante ni sila nga mga tawhana nga mga private nga plane. So na sila diha. Oo kana Paduong na sila mulupad. Mulupad na ni siya karon. Unya napay usa nga kuan mulargahay na sad. Private lang gihapon ni sila. Mga kuan ni sila mga dato kayo. Nay mga kuan ni mga kagalingon nga plane. Pakita na ko ninyo ha. Nara private gyapon ni siya nga plane ang